Hello mga ka-feeling guwapa, for today's video is di ta magpagwapa. Ang buhat na to karon is manglaag ta, so ubanon ta mo manglaag ta dito sa bukid. Kanang bukid nga mo agtuan dito mo makakita og dakong luso. Kaila man sad siguro mo og unsay luso mga ka-feeling guwapa no. Kani nga lugar among laagan kay mao ni ang naka-MGS nga naay dako kunuhay luso diri. Pero before nimo mahikap ug makita ang dakong luso nga ribulto, kay lamaton sa mudaan kay grabe kalayo sa ilahang lugar ug grabe ka bukid. So kay gilamat man mi mga ka-feeling guwapa, nag-decide mi nga amo ang balihon ang amo ang panty ug brief. Sayon ra jud kay ni sumpaon ang lamat mga ka-feeling guwapa no. Kailangan lang jud mo magpanty o mag-brief before mo mulaag. So finally mga ka-feeling guwapa is naabot na jud mi diri sa Green Valley na Awan, Misamis Oriental. So yun ani kanindot ang ilang lugar, so ma-feel jud nimo nga naa jud ka sa bukid. Og diri sa Green Valley mga ka-feeling guwapa is grabe ka barato ra ilang entrance. Kay lagi na pa man mi sa gawa, so ako san ipakita ang ako ang dagway nga excited na kay mihikap sa dakong luso, palihog lang. Ayaw Be. Thank you. So inana ka sweet ang ako ang alien, gitagaan jud ko niya og bula. Kay nahuman naman akong bana og bayad sa entrance, so pwede nami manulot. Unang makita nimo pagsulod sa entrance is makita nimo ang wishing well. So mag-wish daw ka ng tubig nga gilumot. Ang lumot ay bahala mo tupad sa imong mga wish mga kapiling gwapa ha. Ug makakita po ka diri nga kaaway ni Jollibee. Kawa po ko kabalo si Jollibee ba jud na siya. Daghan kay makita ang iyong mga alien diri ug daghan kay ang kalingawan sa ilang mga mata. Kay lagi nangabot na diri ang mga buaya ug ang mga bao. Ug naa po diri ang sapatos ni Cinderella nga iyang gibili. Kay tuwa pa manggod si Cinderella dito sa dakong luso, naghikap-hikap pa kuno siya. Anyways mga ka-feeling guwapa, dili majud unta ko angay magbinastos for today's video no. Kay kani manggod nga lugar mga ka-feeling guwapa is perfect daw ni sa di makaana. So kailangan lang daw ka mohikap sa dakong luso ug mag-wish ka nga hinaot unta na maburos daw ka. So way laing trabaho akong mga alien diri ug kun dili puro dagan. So sa iyang pagdagandagan ug sa dihang nadagma na siya, ako ray naikog sa akong lawas nga tambok kay gihangat jud intong kong ginawkod sa akong alien, palihog lang. Kung gusto sad mo magpapirito diri mga ka-feeling guwapa ay kaguol kay daghan sila available nga kaha. Sa akong kakapoy gukod sa akong alien, deserve sad siguro na ako nimo is na akong mansanitas no. So before din nato agtuon ang dakong luso mga ka-feeling guwapa, ato sa ning itry ang mga piranha ug pakaon sa tong mga ingron. Tan-awon ta lang og dili ba jud ni sila masud-ipan sa ko ang mga ingron. So kani nga time sige mi katawa marami gipanggiti. Kay lagi ang mga piranha na ninuod sad upamaa ug naasay na maligya diri nga organic itlog daw ni Manoy. Akong gihurot og palit ang itlog kay lagi daw itlog daw to sa native chicken. Human nila og picture mo ni nangadto na jud mi padulong na mi sa dakong luso. Og karon nakakita na mo ni Marimar kay nabutang-butag bulak siyang dunggan. Kuya Juan, Marimar yours? Nagdinaganay na ang mga alien kay kakita daw sila big teddy bear. Pagkakita na mo sa dakong luso mga ka-feeling guwapa, perti jud na mo intong katawa. Kay lagi nakita nako sa layo pa nga grabe nag-ugat-ugat jud intahon ug kadako jud sa itlog ni Manoy. Ug sa akong pagkikap-hikap diha ni action jud ko kakuyawan kay basin unya og maburos ko. Kay lagi daw once mohikap daw ka ng dakong luso is maburos daw ka. Mao nang nag-design mi sa akong alien nga manghawa na lang mi kay di ko gustong maburos. Palihog lang. Pero sa among pagnaog atangan sa daay mi og tulo ka luso sa ubos. Unsa man jud luso maninuod man ka. Kuya ang luso nila dire kay nagtindog na poy naghigda. Ug sunod na mo agtuon kanidong 300 step nga hagdan. Ug unsa to kataas ang luso, mao sa ni kataas ang hagdan. Sa ako lang paminaw, di na ako nakaya sa kaon kay maiko ko sa akong lawas basin inyog maniwang na. Ang gibuhat na mo nagpapiling na lang mi nga nakasaka og nakanaog na mi kunuhay sa 300 step. Ug ni-action sa ko kabalaka kay basin unyang mutak-om ni ang baba sa unggoy. Hasta ra ba jud dakuan niya og nga padulong dito sa 300 step. Matuk-an man ka jud ni ang gorilla kung ako iyang matulon. Ug dili ba ka mamatay ba ka siya sa kabusog kung ako iyang makao. Og ipangkapoy na among mga alien og nagduyan-duyan na lang. Pero kaning alien nga gamay wa jud undang og dagan. So katunga sa tong vlog karon puro dagan. Gisingot na mayang ulo marani jud naligo ning alienan ni. Karon kay padulong nami uli sa mong payag kay lagi mangaon nami. So ang nakanindot diri sa Green Valley mga ka-feeling guwapa kay pwede mo magsugba. Nagsugba lang dami diri og presko kay nga isda mga ka-feeling guwapa. Kay lagi gigutom man ko og sige gikapika patong dakong luso. Mo nang nikaon ako. Lami kay akong kaon diri mga ka-feeling guwapa kay lagi presko kay isda og presko sa kay hangin. Human og kaon inom puta upang pabar. Usa ko ni uli na mupo sa kudang mansanitas ug akong gisulod sa usa ka baso. Humana na kay hapit naman mi manguli, so nag-decide mi nga mag-selfie sa midaan para naasad mi mga good memories sa mo ang pamilya sa among paglaglaa. Ug diri na tanang human mga kapiling guwapa, palihog lang, bye.